Tulo ka managlahing aksidente sa kadalanan nahitabo sa Lapu-Lapu City niadtong weekend. Duha sa mga insidente naglambigit sa driver nga nakatagpilaw, samtang ang usa nakainom. Si Luan Mirundina sa report. Nahitabo ang unang insidente sa Barangay Ibo, Lapu-Lapu City niadtong Sabado pasado alas 9 sa buntag. Parehong nagsubay sa ML Quezon National Highway sa Barangay Ibo, padung sa Barangay Buaya ang motorsiklo ug ang usa ka L300 van. Apan kalit lang ni swerve pawa ang motorsiklo nga gimaneho sa usa ka 31 anyos nga babay nga misangpot sa pagkaigo sa tuong bahin sa L300 van. Ug tungod sa impact, ni-encroach na sa Picas lane ang L300 van ug natagak gikan sa motorsiklo ang babayeng rider. Natunong usab nga naagi sa Picas lane ang usa ka bus ug napasok ang babayeng rider. Nahiagom ang motoristang babay ug mga fracture sa iyang hawak ug bali sa duha ka bukton. Sa pagkakaroon na simento na itong usa ka bukton pero ang katong usa na dislocate man gyud matoy for operation karong adlaw. Then katoy ang hawak di man madago pira fractured naman possible ato mahila to siya giyaha pero kinahanglan og braces. Nasayran nga nagtrabaho sa usa ka BPO company ang babayeng rider o gikan nga nag-duty sa graveyard shift kinsa miangkon nga nakatagpilaw samtang nagmaneho. Domingo sa alas 3 sa kadlawon, laing aksidente nga naglambigit sa usa ka auto, pick-up truck ug motorsiklo ang nahitabo sa ML Quezon National Highway sa Barangay Maribago. Sa video nga kuha sa magpapatigayong si Christine Takahashi, makita kining rider sa motorsiklo ug ang iyang angkas nga nagpingit na sa kasakit sa samad ug bunog nga ilang nihaguman. Sa pagsusi sa Lapu-Lapu City Police, sa dashcam, sa usa sa mga pribadong sakyanan, nakita nga kusog ang dagan sa motorsiklo nga ni-encroach sa Picas lane, dayon ni bangga sa gikasugat ni ining auto ug sa laing kasugat nga pickup truck. Pareho pa karong nagpaalim sa tambalanan ang duha ka sakay sa motorsiklo, kinsa base sa investigasyon sa Lapu-Lapu City Police, gikan nag-inom. Makita ginato asang at fault. Nagid sila lane sa Picas. Dako man nagkuan ang dashcam diyan ang mag-testify ang una sa sakyanan ug ang ikaduhang sakyanan makita gyud nga ang point of impact naagid sa lane sa mga sakyanan. Ang ikatulong aksidente nahitabo sa Barangay Gunob pasado alas 5 sa kadlawon kagahapon nga naglambigit sa tricycle ug pribadong pick-up. Sa kuha sa CCTV, makita nga nagsubay sa S. Osmeña Street ang tricycle nga gikan sa merkado paingon unta sa Barangay Basak nga nihunong sa usa ka convenience store kay nagpakanaog og pasahero. Pipila ka gutlo kalit silang gidaro sa usa ka pribadong pick-up. Parehong nadangat sa tambalanan ang 64 anyos nga tricycle driver ug ang 5 niini ka mga pasahero human nahiagom og mga samad ug bunog sa nagkadiang bahin sa lawas. Hinuon nakagawas na sila sa tambalanan ug nagpaabot na lang sa resulta sa X-ray ug ubang medical exam. Dili siya kabangton, ma'am. Dili siya kabangton tungod sa kadagan sa tunog, sa iyang tuhod, dinhi sa iyang back, dinhi sa hawakan back. Adayon na po dinhi dapit sa iyang puso. Mato ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, nga niangkon ang nagmaneho sa pick-up nga nakatagpilaw siya kay gikan siya sa probinsya. Hinuon ni padayag og kaandam ang nagmaneho sa pick-up nga bagahon niini ang mga bayranan sa hospital ug uban pang panginahanglan sa mga biktima. Disiplina sa ato lang yung pag-drive nga kung wala ta sa kondisyon either katugon or nakainom dili na lang ginato pugsun pag-drive kay mao ginay kasagaran na itabo aksidente tungod ana nakainom or nakatagpilaw. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisda.